Ka manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ako pod gihapon kini mga higala inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Makig-uban na usab kaninyo, manamilit man dayon. Makig-uban na usab kaninyo sa lain na pod nga edisyon nining atong tulumanon sa kahanginan, C-on-A, Catechesis on Air, ikaw o ang imong padto. Abi na may higala sang balik-balikan tong atong gihisgutan sa usang adlaw, no? Sa Huwebes. Ang atong gihisgutan kabahin sa veneration of saints. No? Kung atong balikon, veneration of saints is an act of honoring a saint, a person who has been identified as having a high degree of sanctity or holiness. Yang gipasabot kita nga kon ato ganing pasidunggan ang mga santos, usa sa mga matud pa buluhaton niini, no? Hangay nga batunan sa usa ka tawo kung magpasidungog siya sa usa ka santo, mao nga sundo niya ang binuhatan, maayong binuhatan ni anang santusa sa buhi pa siya aron masanto pud siya. Unya mangayo pud siya sa mga sa mga santos tungod kay mituo man kita nga ang mga santo atoan na sa kiliran sa Dios. Unya ang pamaagi nato sa pagpasidungog sa mga santos daghan, barid, no? Kanang doon na tayo magnovena alang sa kapistahan o gaduna po kita mga religious possession. Doon na mga unhealthy practices nga gihimo sa uban, no? Sa ganito mga unhealthy practices, kana bitang moingon, kana bitang magpulo panambal na, unya moingon niya, ako dili man gyud ako mo nanambal ani, no? Ang nanambal gyud si Santiago, no? Pero gihimo ra kong instrumento ni Santiago. Actually, dili gini ako mo inanambal. Gikuan ra ko niya, magkuan po sila, nanang mo sulti-sulti po sila nga muna, gihunghungan sila ni Santiago nga muni, ngunyan, no? So, dili gina siya mao. Muna siya unhealthy practices. And then, ipadayugdog kita sa unahan, nga kitang mga Katoliko, dapasangin lang ta. Nga kini kuno nga atong pagpasidungog sa mga santo, usa kuno kini ka sayop nga gihimo. Nga naman, ang ato day kunong pagpasidungog, usa day kini kapagsimba sa Dios-Dios. No? Kay ilaman yung laging ipamugos nga ang mga santo, gipakat Diyos nato, sama pagnanglit pod gani sa ilang mga estatwa. No? So muna nga ato na pong hisgutan kung unsa kining gitawag na tog idolatry, no? Idolatry, no? Idolatry is the worship of a cult image or idol as though it were a god or deity. Sa ato pa, kini ding idolatry is the worship of a cult image. Sa ato pa, kining pagsimba sa mga Diyos-Diyos, maoy paagi nga diin atong gisimba isip Dios ang usa ka imahe o kanang estatwa ba, nga gipakasama nato nga usa ka Dios, no? Kana bang estatwa ra pero atong gipaka Dios, nganyan, no? Kanang mga panguna-una mga higala, no? Sa una pa na katubitang dunay mga pagan kuan ba, mga pagan practices ba sa katubitang gipanghimo sa mga wala pa bitaw by sibilisasyon ba, katubitang wala pa niabot ang taas-taas nga panabot kana bang gitawag bitaw nato og sa knowledge ba, no? Kana bitaw systematic knowledge nga murag ang mga tawo sa una murag og sa ato pa na mubo pa kayang panabot naa sila ana nga mo simba sila o estatwa isip Dios, pero karon lisod na siya nga naman tungod kay taas-taas naman kita og sa ato pa na kana bang wisdom, taas-taas na kita og intellect, nakasabot na kaayo kita pareho kitang mga Katoliko. Ako sa una dili pa ko pare, pero
ordinaryo pa kong Katoliko, pero nakasabot ko nga ang akong pagluhod atubangan sa mga santo kanabitang estatwa dili pagsimba. Ang pagluhod nako atubangan sa mga santo mo'y akong paagi nga diin makakonek ko sa santo nga akong ipangayoan og hinabang. Makakonek ko ba nga sa ato pa mental connection. Ang akong huna-huna makonek didto sa santo nga ako ang pangayo ag panabang, no? Pananglitan magatubang ko sa wala dili pa ko pare ana ha, pero nakasabot na ko ana di pa ko pare kuan pa ko dili pa ganan jud ko seminarista, pero nakasabot na ko ana tungod lagi kay nakaabot na gulaman tag high school, nakaabot na tag college, ato pa doon na ug sa ato pa na widened na ang atong intellect. Nakasabot na ko ana, no, nga nga nilo kay kuan malagi sa una, no, Santo Niño malagi eskwela ko sa una Cebu nya ang pinaka milagroso gid dito nga para nako ba milagroso gid dito nga imahe mao gyud ang Santo Niño, no, sa kining sa Santo Niño Basilica. Nakasabot jud ko kaayo ang akong paghinabi sa Santo Niño mao'y akong paagi aron makakunik ko paingon ni Kristo. Mura bang maka-facilitate ba sa akong pag-ampo? Mura bang mas mahimo nga feel na ko ang akong mga pag-ampo kung nag-atubang ko sa Santo Niño nga mao si Kristo sa bata pa. Ana nakabalo na kay ko ana wala jud ko niingon nga kining mao nga imahe mao na gini si Kristo na gini na nakuan gini siya Dios gini siya dili. No, sobra nga kini bitawng uban nga mamugos gyud nga mao gininaan nato. Mura kana bang sa ato pa na pamasangil nga malisyoso. Kaya nga naman aduna may pakapin nga pag husga. Malicious sa ato pa na mura bag malicious accusation. Kaya nga naman, doon na manggoy pakapin nga pag husga nga kamo, mga Katoliko, kay nagsimba mo sa mga Diyos-Diyos, mga imperno mo. O, mo ba nag-ingon-ingon yan, ano? Muna yung malisyoso, no? Kaya nga naman, sure man yun siya kayo. Kinaamang ko ni makita sa Biblia. Naamang kuno sa Exodus Kapitulo 20, versikulo 4 ang sa 5. Ingon sila nga, sure yun sila kayo. Kaya naman, doon na may giingon nga, you shall not carve idols for yourselves in the shape of anything in the sky above, or in the earth below, or in the waters beneath the earth. You shall not bow before them, or worship them, for I, the Lord your God, am a jealous God. Or worship them, diha tadapit magkasangka. Kaya wala man mi nag-worship, ni bow down rami, pero wala mi na-worship. So diha tadapit magkasangka. Kaya naman, kanang mag-worship, nagpasabot ka na, nga giila nato, namo siya nga usa ka Diyos. Wala man. Sa dihang ni bow down mi, wala na nagpasabot nga among gi-worship, isip Diyos ang usa ka imahe sa inyo Santo Niño. Ni bow down rami ana tungod kay mauman ka na ang batang Hesus, no? Mauman ka na ang imahe sa batang Hesus nga diin naghatag og mga milagro. Pero wala gyud mi niingon nga Dios gyud na siya. Wala gyud mi ni worship. Ni bow rami, ni tahod rami. Klaro ni tahod ra ba? Lahi manang ni nagampo isip Dios og ni tahod isip magtatabang. No? Klaro? Klaro ba? Ingon na. Sa itong balikod ha, basig na misinterpret po da akong gisulti. Kana bitawng mo, kanang gingon mo gudere, oh. You shall not bow down before them or worship them. Worship, di dapit ang worship. Di dapit ang problema. Kaya wala man may mag-worship og mga estatwa. Oh, so, di dapit magkasangka. Pero kay mamugos man yun sila,
Awa tayo mahimo ana. Kay bukan man lagi mga false accusation leading to judgment. Ayaw. Kung mo accuse ka, ayaw lead to judgment. Kay doon na bayay giingon si Kristo nga ayaw paghukom aron dili kahukman. Naaba wala o kamo mga laing relihiyon suwito mamuana. Be asa ka tuno dapit sa Biblia nga dili ta maghukom aron dili ta hukman. Ha? Naabas Biblia na, be kamo kay suwito mo gyud lamang kanang Biblia kay hapit na gud ninyo na memorizon. Hapit na ma-memorize na ninyo kay para nga doon na mo'y kuan, no? Kanang doon na mo'y ikasangka, no? Doon na mo'y ikasangka sa mga Katoliko, madang hapit na ninyo kuanon, memorize ning Biblia, no? Pero matod palagi, ayaw, mo manay siya gidili sa Mateo Kapitulo 7 versikulo 1 hangtod sa 6. Dahil mabasa din na, no? Ayaw paghukom aron dili kahukman. Nya kay na may kanang miingon mo nga before them or worship them. O murag delikado ta na kay kanang moingon mo ana nga nagkuan may kanang nagsimba mig Dios paghukom naman na nakakita mo na mo nga nagluhod at tubangan sa mga santos, wala na yung problema. Pero muingon mo nga nagsimba na mi ana kana murag paghukom na. Kay dili man na mo among pagtulunan. Klaro ba mo ba na among pagtulunan bisag asa mo moadtong libro sa Katoliko wa gyud niingon nga the Catholics are worshiping carved images. Wala. Sa to pa kung moingon mo nga nag-worship me, naghukom na mo ana nya naabaya sa Mateo Kapitulo 7 versikulo 1 sa 6 nga dili ta maghukom. Klaro ba? Ana ako wala gyud koy pagdumot sa mga laing relihiyon kaya na mislead ra pud ni sila. Na mislead ra ba kana bitang ug sa ato pa na nadani sa maong mga pagtulunan pero dili gyud na may eksakto. Klaro ha? So kung moingon mo nga anang nganong mangutana pa usa mo. No, ang buhato no, may nga nganong galuhod mo atubangan sa Santo Niño nga kanang estatwa. Dito ba mo wala may nag sa among pagluhod igo ra namo na siyang gitahod, igo ra na namo nga gipasidunggan kay ngano man nagdala man na siya sa imahe or image sa Santo Niño. Unya kay gipasidunggan man lagi namo ang batang Hesus muna nga bisan ang iyahang imahe nga gibless amo pong gitahod. Parehos good siya Hesus. Sayon ra ba kay nang sabton? Parehos good anang i-picture sa inyong mama, no? Ay kung ging na nga kanang picture mo og imong gitahod kay kanang picture yun. Ang imong gitahod ana ang imong mama, pero tungod kay sa imong dakong pagtahod sa imong mama sa dako nimong gugma kay wala na intahod kanang picture ni mama nimo di gyud na nimo pasipadan. I don't know kung sayop ba ko aron. Pero sa ako mismong personal nga panghuna-huna kanang picture sa akong inahan, sa akong amahan, sa akong mga igsoon, sa akong mga higala dili gyud na nako pasipadan. Kay tungod sa akong dakong gugma sa tag-iya or original gyud ana. No, ana no. Klaro, nga sa ato pa kini pong mga imahe sa mga santos, sa mga na Santo Cristo di gyud na mo. Tungod kay matud palagi ang mga santos angayan lang nga pasidunggan tungod sa ilang mga maayong buhat. Ang Ginoo samot na. No, unya ang tungod ni ana nga mga rason ang ilang mga imahe or mga carved images or mga pictures, mga estampita di gina sa dili na mo na pa sipadan. I don't know para ninyo siguro siguro may picture ni mama ninyo inyo ra siguro gi unsa ba gi pasipadaan ba dagway pero I don't think inyo nang pasipadaan. Dili gina mahitabo gawas dagway og unsa na pud dahil naa sa imong hunahuna just to probe nga dili gyud ka mo mutahod og mga picture nga ultimong picture ni mama nimo imo pag yung gyapong pasipadaan naranan nimo. Pero ako bisag
kanang ingon na tayo sa una nga kuanta dili jud ko ana mo sa ako na. Pero ikaw o kamo mga laing relihiyon og makaya ninyo nga inyong pasipad-an ang picture sa inyong mga ginikanan nga patay na, inyo po na. Depende naman na. Pero ako, pari pa ko sa dili, pero di yun na mahitabo. Nga akong pasipad-an ang imahe sa atong Ginoong Jesucristo, ang mga santos, ug daghan panguban. Nga naman, tungod kay ako manggitahon, ug gihigug, gimahal, ang original nga picture nga gikuhaan niya. Kung dili mo kakaya ana, inyo po na. Saan man nato. Kung panalitan kung kaya nimo nga pasipad-an nimo ng picture sa imong mama, pasipad-an na nimo, usawa ba nimo na pagpasipala, ikaw ray mahibalo usaon nimo na kung mupasipala nga manggani. Ikaw di po ko mo suggest nimo usaon na nimo kay ako basta inahan sa akong kailad di usag yun sa reaction ako ana. Gani ha. Kato ganing si kuan ba? Si ngalaan ni Aimee nga iyang gidaot iyang manghod. Daghan magani kaayong mi-react. No, nga miingon ang mga ni-react nga. Ultimo iyang manghod iyang gidaot no sa daw kay ta. No? Murag niingon ana ang uban, no? Ultimo ang iyang manghod wala pa gani niya pakitai o pasaylo kung nakasala man gani. Iya man hinuong gi-broadcast sa mga tao nga muna. Unsa nakahata? Ato pa kung nakahimo ka pagsultig mga ingon ni ana sa mismong imong igsuon, murang dakong puruhan nga sa uban mas grabe pa imong himuon. Kay no na mo ingon nga kay ingon ana man gyud na sa pagtulunan gyud nga walay igsuon ay naalagi pero bisan tuod kung nasayop ang imong igsuon aduna gyapon kay pagtahod dili nimo i-broadcast sa tibuok kalibutan kay imo man ang igsuon. I don't know kung musupak mo na ako ana inyo pud na no inyo pud na pero akong buhaton ko sa akong igsuon na ba nagisulti sa Biblia nga adtoa ang imong igsuon o pasabtas siya sa iyang sayo. Kung dili siya mo tuo, isipan siya nga usa ka kuan. Pero una, atong si Aimee kung aduna magani kay mga dili maayong huna-huna ni BBM at istoryahe dito nga ayaw na anang imong gibuhat. Ako di man ko kayo maminaw man ko kanang gitawag na to og sa kuan pa na open-minded man ko kabahin sa politika. Pero ingon ni ana nga imo pong manghod murag bumba-bumbahan na po hiloon nimo tungod ingon ni ana murag dili daw mas mayo dagay buhaton nimo ma'am no Tagalog na to sa aron makasabot ma'am kung totoo ang sinasabi mo puntahan niyo kapatid mo sabihin mo sa kanya ang nasa isipan mo no give him a chance to kanang explain it to you no kay mo na siya ikuan mao man na yan po ang kinagalugon talikalan kasi yan ang ang mga alituntunin ni Kristo na puntahan mo yung kapatid mo sabihin mo sa kanya yung kanyang pagkakamali at pakinggan mo kung ano ang kasagutan niya no magdala ka ng third party para may saksi ka yan, hindi yung sasabihin ko sa inyo no tinagalog ko na tayo wala akong kinikilingan ang katotohanan ang kinikilingan ko no hindi ako maka-BBM hindi ako makasara ang nasa isip ko ang katotohanan. Kaya ang tingin ko sa kanila, no, they are public servants. Ang gusto ko lang na sana magpakatotoo kayo. Marcos, Aimee, Sara, at lahat-lahat ng mga public servants, appointed and elected, magpakatotoo kayo. No? Well, hindi ako maka-Marcos, hindi ako maka-Sara.
makakatotohanan ako. No? Klaro? Kaya masabi ko sa iyo, Ma'am Amy, puntahan yung kapatid mo. Sabihin mo sa kanya lahat ng gusto mong sabihin sa kanya kasi magkakapatid kayo eh. At sana naman, mapag-uusapan kung ano, pero huwag naman yung sa isang napakalaking gathering. Ano ba yan? Kaya, yan lang po. No, I have nothing against Ma'am Amy. Ito pa yung kapatid. I have nothing against you, ma'am. Wala akong masamang tinapay. Wala akong masamang tinapay. Ang nakikita ko lang na gusto kong sana'y makakapatid kayo. Puntahan nyo si Bongbong, si Presidente Bongbong. At pag-usapan ninyo kung ano ang problema. Pag-usapan ninyo. No? Yan ang payong kapatid. Ako, meron din akong mga kapatid. Ikaw, meron din. Yan ang gagawin mo. No? Para medyo ang mga alintuntunin ni Kristo ang magiging tagapagpamagitan sa inyong dalawa. No? Okay? No? Ma'am Amy, wala akong masamang tinapay against you, Marcos, and Sarah. Ang gusto ko lang ay katotohanan at kapayapaan. Bilang isang alagad ng Diyos, yan po ang hiling ko sa inyo. Na sana, magmahalan tayo. Pag meron man tayong mga pagkakamali, pag-uusapan para maging payapa ang bansang Pilipinas. Klaro ba? Hindi ako maka-BBM, hindi ako makasara, hindi ako maka-Amy o ano pa. Ang gusto ko lang is ang katotohanan, ang siyang magiging kung siya Bisaya pa na mauwi mupatigbabaw, ang siyang lilitaw at talagang magiging payapa ang bansa natin. Salamat nahihirapan tayo sa salamat Ma'am Amy. Salamat kayo. I hope you are not offended. No? Mga Bisaya tayo. May lahi tayong Bisaya. Bisaya yung nanay mo. Ako Bisaya din ako. Bongbong. No? Bisaya din kayo. Kasi may lahi tayong Bisaya. Hindi mo mga taga-Leyte, mga Bisaya yan. No? Kaya wala akong masamang tinapay. Mahal ko kayo, magkakapatid. Mahal ko kayo, isip mga anak ng Diyos. Yan lang po. So, sa ngalan sa itong talahorong obispo, ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit. Nausap ako kaninyo, manalangin ka na to ang Diyos mong kagawas na namahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.